RMN. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kanginan, Tefon Morales. And then, may partner sa banako diri si Juan de Gayad. Kumusta ka mo tanan? Importante na ito, asap nila, always say a prayer. Importante ang itong pag-ampog panalangin ito sa labang magagahom. Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka na mong grasya sa matag adaw. O kanimo, Mama Mary, thank you kayo. Mama Mary and Jesus, salamat kaninyo. O sa labaw sa tanan sa itong labang magagahom. Thank you kayo, Lord. Thank you kayo sa mga grasya. Sa mga grasya kami abot sa mong kinabuhi. Thank you kayo. Unya, ako sa ding i-shout out sa makadiri nga akong MIGC, no? Ang Mactan Island Joggers Club. Nangatong ni Bradix Marsing o ni Bradix Tunying o sa mga Bradix o mga sisters. Kumusta ka mo tanan? May pag-jogging yun, Lupita. Ang MIGC. Naghanak ang mga sakop nito, Lupita. Almost 17 ni kabuk person, no? Ato mga sakop ya sa MIGC kon Mactan Island Joggers Association o Labaw sa tanan. Ingon man sa pagkumustahon sa nako ang mga one team, one goal, mga bikers. Okay, kumusta ka ba niyan tanan? Mayong pagpaminaw kaninyo. Okay. Bueno, so tapo ko na itong katagar ng pagtagano, pinadakin is usak ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga mading. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan ng atong singer, si Mading. Kini ako problema bahin ni sa nervyosa na kong asawa taon. Ambot ngano na nervyos na siya. Mao ni akong problema. Ambot ngano ka ni siya no. Mao ni na problema lagi ko. Basta na problema ko. Inaniw ko pagsugod ng mga paghitabo ha. Ay, kami nga bias panahon. Katahon ko katong among simsong sa kong asawa nga karon 40 ng nervyosa ha. Ay, we. Kanila akong taon. Usa kahigayon gisaad mo ang pagmahal ning alaut nga kanimo karon nagatuaw mauy gibalos mo sa akong mga pagmahal gilangkat mo ang mga kalipay ning dughan. Hay na ang mga saad mo, hay na hay naman kadtong mga panumpa mo. Imo na balang hikalimtan kadtong nangaging panahon sa mga gugmata. Unsapay dangatan ining kalang nga sa paglaom daw nawadan man o di mo na balang lingiun king nagahilang ihatag 9 taon ang kaluoy mo. Tay. Ato imong asawa. Oy, ha? Ato imong asawa. Ay basing miandar na ang nervyos ato. No, unsa naman to? Ha? Ay pagkakidot. Ako hinuoy imong pangutan-on. Pangutan ato imong asawa. Kung unsa na nervyosan ba to kung unsa? Mo ba tay? Sige. Ariyo na ko tay. Day Richel. Ay Richel naman. Day kaning sinda. Day naunsa man day ka day ha. Nganong murag layo man kayo mga panlantaw taon day. Unsa man hitabo nimo ha? Unsa man ka? Tingo oy. Mading, dong, nasamad ko dong. Ha? Asa samad mo? Nayura. Dugo. Ay sus Ginoo kagamay ra bitaw na. Round ba istudlo kaon. Layo na sinayoy. Layo ko taon na nawa.
Tanawa, kadool na, anak. Natural nga madool kayo mo, magkipadoli mo tudlo si Mutian. Saan tayo? Nga asa man ang tinaay, di ba nasa diyan? Wa, naas mo ko. Ilo di away, kakuya po na ba ako kaniya? Kakuya po na ko. Sabi siya, ikaw ba? O, ikaw, inaunsa ba ka? Magbuhat ka. Mahadlok ko po makakita og dugo. Sa bariyan, si Bida. Bida, hadlok. Kusong lang lagi kay kamukhaon o dugo-dugo. Ano hadlok ka? Lahi man to, dugo-dugo man to. Dugo Yun ang ano samban, manikan. Unsa ka ha? Nasugsog man. Pagkuhan ako sa sugsog, nagdugo. Mao nga. Wala man di. Hanap akong pananaw man di. Maguya po lang yung ko. Sapa diya taon. Basta ayaw ko. Unsa? Ayaw ko biyaya. Ayaw ha. Ayaw ha. Unsa hadlok ba kakagamay biya taon ano sa mara? Palitin ba din ka? Inana, hadlok ka na kong asawa. Nervyosa kayo. Dugo sa tao. Hadlok kayo. Mao nga, napakitabang ko sa kong amigo. Kay, kung sa'y tambal sa kong asawa taon. O niya, pre, kung sa'y may tao tambal na taon sa kong nervyosa sa kong asawa, pre. Kung nervyosa kayo, gusto ko mawa na, pre, kulay. Pre, mading. Ding ka nang... Ano ito yung apelido ni mo, Ding? Kalimot ko, Ding, da. Dilmar doon sa. O, Dilmar. Sabi ko Sugili. Sabi ko nakurda ka. Kuan mo, Ding. Naisakto, ha? Kuan mo. Lingaw-lingaw rin ako, Ding. Kuan ba, Ding? Kanang nervyos ba, pre? Pre, mading. Usa sa inundan, anak, ba? Kanang stress by stress. Kuwang stog. Stress? Oh, stress. Kuwang stog, ha? Labi nagduna kay insomnia ba? Kuyaw kay na. Nyadi kam katog. Oh, grabe kay imong stress, ana. Yan sa'y tambal na pre, kayo wan magawa na kong asawa taon. Kaya ultimo dugo gamay kayo, nga sugsug taon siya, nervyos man taon. Nglus parang maayong nagtanaw dugo. Amo lagi di na maayo nga kumpisan na pre. Kay madugay bida. Kuya og malisuan ka na sa pangisip pre. Ang uban na pre, wa na. Ming graduate sa kalibutan. Kay milukso naman. Mulayat man na sila sa mga kanang habog nga lugar ba. Kay mahadlok sila. Sumo muna angay nimo bantayan yun pre. Basta inana na. Nyaon sa lagi tao ay buhaton, lagi tao na kuha na pre. Kuan pre, papahuwaya lang yun na siya pre. Kanang sakto gyud sa katog ba pre. Mo na siya. So, usari tambal na katog ra. Mo ra gyud na pre. Bawo nga pakatulga lang. Pakatulga lang yun ang imong asawa niya, pagka sa saktong oras. Nya, pagka agba nga utanon ha. Nga kanang utanon nga mga puno sa bitamina ba. Okay pre, buhaton na nako. Salamat kayo pre, kaloy. Wa ako maglangay, kaon din ako sa mga utanon nga puno sa bitamina. Unya? Do? Naya pa kaya mo ding? Oh, maulag gini kinahanglan nimo. Hilom oy. Igna lang doon nga di ka makapalit og baboy. Gusto nimo ikaw rin mo ka og baboy. Noong so di lagi, sa pagkakaroon lang ni nga may sakit ka. Unsa sakit? Basig ikaw ra. May pagkapatulon ba kanda ko? Ha? Ano ka taon? So bagaw sa nahimo nung patulon taon ani. Dili, suma, ha? May giliatan ba ka, ha? Bisag minyo, basta gwapa patulan nimo. Bisag tiguang, basta kwartahan patulan nimo. Bisag kinsa na lang bayhana imong patulan. So, patulon kang dako. Di taka ulit istorya tao. Kaya dili tinuod, ha? Mupatol mo ka usay bisag way kaligo. Di sa taon ka palabot ra way kaligo, sobra man sa nahimo. So sa ato pa tinuod gyud ay nga mupatol ka sain, ha? Ay wa oy. Tuon gitaon. Putanon pa nimo ako mga uyab ya. Adi ay, tinuod gyud ay nga naagud ay kay mga uyab. Patulon gyud ay ka. Sila. Recorded by X Thunder Gaming. Hoy, Taldong. Unsa man ang atong umagad nga murag wa naman ay gawas-gawas sa atong bay. Dara man permi silang kwarto. Maunay problema karon sa atong anak nga si Mading kasya. Unsa man na siya may gikahadlokan. Nahadlok sa mga maniningil. Munang wa nalay gawas-gawas. Sa pa niya to siya, uy. Kadang atong umaga at matod pang Mading. Dili dyo kuno na ganahang mangutang. Your words good. Ngano, kwartahan na siya. Kay dili man mangutang. Ay dili man, wa may tao nga way utang. Ang utang pamanganit ng gobyerno. Mao. Suma, ikaw, wa kay utang? Nganong nabali naman na ako ang topic na anang atong distoryahan. Nganong ako na may imong gibirahan. Nalimot ka ta siya, ha? Nga nakaabot mo kong barangay hall tuon mo. Ha? Kay ngano, konsihal na ka, kapitan na ka, trabahante na ka sa barangay. Dili, nakaabot mo barangay tungod sa imong utang.
Ano god? Kuma, kaya sa may kikiha itong ahente sa sofa. Ako? Oh, kaya sa may nangatubang, kaya sa may nangutang. Ako? Oh, sa dihang kikiha ka. Kaya sa may atubang dito sa barangay. Ikaw? Oh, ako. Ya, kaya sa may nangutang itong sofa. Di ba ikaw? Ako bitaw. Unya kinsa may tigigdaan sa maong sopa. Oh, ako. Oh, ikaw niya ako dai pabayron. Siyempre ikaw. Ikaw na gawin tigamit ato. Ah, hakbi ani, oy. Mao nga ayaw pagilas-silas niya oy. Patay para ko. O sa ganito'y topic na to, primero day. Atong umagad. Nga wa na gawas-gawas ilang kwarto. Oo, mauna diha, oo. Unya, nganong ako naman hinoy imong gibirahan. Ha, Oh. gusto kang magpakuanta? Wa. Magsinikay ta, magsinukmagay ta. Wa ako mag-ingon, nga magsinukmagay ta, mag-unsa ta diha. Wa Pinagsitay? ako mag-ingon na nang magpinagsitay. Unsa Unya ka nga, man. no, lagi ako may imong gibirahan. Kung ang kaskulating. Sa binuang dito siya, ha? Oh, mo nga ayaw ko bikila. Kundi ka gusto nga kita mo magpinagsitay. Kuan ba kaya pagkakidot ba yan? Oy. Ilom diya talong. Ang ako ba? Ilom, oy, nagsigala ng mata mo. Sinda, inom aning gatas dayo. Makayo ni si imong gipati. Ha? Day nga day, nay. May gibati day ko, nay. Ha? Waday ka mahibaw si imong gipati day. Wa man, nay. Kaya unsa day akong gibati? Hala, kay posible gud. Lagi. Wa man kumaunsa, nay. Mao ba? Oh, kung mauna, patakalan day ni si animal aning taldong eh. Ngano day, nay? Ay, Nay. If I never sing, ano? Nay, nay. Ngano man ka? Nay, taguin ko, nay. Kinay ko sa bupatay na ko. Ha? Mo na tawhanan, nay. Patay mo na niya, nay. Ha? Unsa ko mo patay? Wala ka makaila sa imong bana? Ha? Imo man ang bana, si Mading. I'm not sure how... Siya? Si Mading na. Ang ano mo, ha? Ano mo? What's the matter? Oy, Mading. At man na ring asawa ni mo. Kaya wa na ni makaila ni mo. Oh, ay, ano? Di siya, unang kakailan ako na, ha? Pasulti niya. Ha? Ho, Kaya siya! ano man ugwa na sa makaila ni mo, Mading. Naila-ila, may usap. Ang goal. Bago sa ikwang goal na, ha? Kuwang na sa goal. Ay, yun na. Asaan naman to Sinda? Oh, si Bat, bre. Ay, lakaw mo to. Basig to sa kwarto. Ariyon ako, kaniyot, eh. Uy, ay man to Sinda. Kalit man. Uy, hala. Unsa maning nasa ako. Uy, kinsa maning nasa ilawom sa ako. Oh, hala. Naamang gudi ay kada ilawom sa akong sayaloy, sa akong pundiyohan. Alay, nalipong ko. Unsa? Murag dili na gudi maayo. Ha? Murag grabe na ng sakit sa mga asawa. Mao ba? Nga, ano man, eh? Naibaw ka, nga katong sulti mi niya miabot ka, niya kalit lang ni Senawa. Abi ni mo, bidagan sa inyong kwarto. Ano ba? Wow, misok-sok ka rin sa kong punduyohan. Oo, nahadlok man siya ni mo. Kay mura ko no kag-killer nga gustong mapatay niya. Oo, unsa na, eh? Mauna. Portego niya para pagkakita ni mo, niya. Pagkakita niya ni mo. Wa na siya makaila ni mo, Mading. Kay mura ko no kag-killer nga gustong mapatay niya. Rubita, no? Mo to siyang kalit na, wa? Nawa ba, oy? Nga naaraman siya, misuksok sa akong bilahan. Pero pwerte na kong kuyawa, kay kalit malasang milugwa sa akong bilahan. Nga ko kabantay kung giunsa niya pagsuot. Usa? Ano usap siya diyan, eh? Pagawas niya sa akong bilahan ng luspad. Niya, may pagkatatood na kuyapan. Ha? Nga naman, eh? Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw na lang kong pangutan akon nga no. Basta kay pagawas niya diri sa akong bilahan, purteng luspara. Niya pagkataod-taod na kuyapan. Ako mo'y ginervyos, oy. Abo, bisag dasa kay ka ng nervous breakdown, ha? Hello na, oy. Naka na? Kulatahong tanong kag sa kaadlaw nga way pahuway-huway na. Ikaw ba na, eh? Hindi man ka matag-joke, oy. Joke nang naw mo, joke nang naw mo. So, yung buhato na ko na yung kusawa tayo, eh? Ay, mo ganang ipa-check up kay murag delikado na ka na. Ha? Ay, check up, or bida. Unsa ba yung delikado, ana, tay? Kay kung mo tukara na yan nervyos, dili na siya makailan mo. Samot na kami, di na siya makaila. Unsa yung problema, ana, tay? Oh,
Wa ka mahibaw nga daghan ang mga panghitabo nga dunay anak, yunay og patay sa iyang inahan, o amahan o igsoon. Kana tungod kay masakit kuno ni san nervous breakdown. Ya, so man to ana tayo si buhaton to. Imo ginang ipatan-aw doktor. Tay, pero ang problema sa kwarta tay. Mao na diha. Pero suwaya sa public hospital. Kay mutambag ka na sila kung kinsay angay duulon nga dunay koneksyon sa maong ospital. Mga politiko ba? Mga suwaya lang. Aga kung upaw. Basta mo andar galing nervyos akong asawa, di na gyud na siya makaila. Kung kinsa og unsa ka diha, di na siya makaila no. Pakasangin lang day ka nga mga kriminal, abusayap. Unya, doon na bagay grabe kay nga mga panghitabo. Bading pagdali. Ani mo asawa. Okay nga no sinda tay. Nasa inyong atop. Nasa to? Nasa to tay? Kung sabi siya sa atop tay ha? Purbida bahug kakaon na siya. Kung siya nanguha siya kakari ha? Okay, kakao sa mong mata. Atua kay basig mo layat ka to mo. Ay, kabla kay. Di mo na siya mamatay. At di na siya mamatay nagitason sa atong. Muambak ko nun sa 4th floor. Nganong hadlok man siya nga second floor man ni atong bahay tay. Ako bitaw sa hingnan nga second floor na dili 4th floor. O niya, sa may iyang pagtuo nga second floor. Muambak ko nun sa kaduha sa second floor para mahimo 4th floor. Karaan na ni mo tay. Karaan kinuo ko. Mao ni ako problema ron kay murag sa akong tatay ni grabe. Takdan sa akong asawa taon. Mabuang kani akong asawa. Unsa man? Di tan-aon niyo ani akong asawa. Mukalit ra siya andar yang nervyos. Unsa man mabuang ni? Kung ka bisultihon, mading. Hello, Ma'am! Hello, Ate Pres! Hello, Ate Jinjen! Good morning. Hi, Ate Pres. Lord, thank you, Lord. Salamat, Sa Lord. tanan, nga namati na mo ron, may adlaw. Oh, sa tanang namati na to karon, taas ang atong energy, happy gyud ta permi nya. Iniguman sad katong mga dagko ang ato imnon kanang tapi nga matapang kaya kang ipaglaban. Ang ato ang said Panyawan Coffee Mix. Mao the best kay natong imnon gyud sa atong padung sa trabahoan. Kay nindot kay kondisyon kita. Kung makainom ta ng ato ang said Panyawan Coffee Mix. Unya, sa tanan na itong mga kaigsunan, salamat kayo ninyo. Ate Pres! Okay, o gago sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atumang high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipya kapag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka mukaon sa imong paniuto. Mao gyapon ni kagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema bahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalat ka, di na taangang mahadlok, ana. Tungod kay doon na magkatambal, magkaayo, magkapalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kinima o ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Ug mapalit kini Kogon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy.
Okay. Thank you kay Ate Pres. Okay lang. Sa tanan na itong makaisunan nga migamit sa ito ang said liniment oil nga tinuod buwagtang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, by cosmets. Katul, kuto sa kabataan, ilikay, pagyunta sa ringgi kung mugamit sa ito ang said liniment oil nga anhara, mapalit sa butika, di ba kayo gili? Sa butika rin yun, mga igsoon. Anhara rin ito mapalit ang tinuod, ang naila na kayo nga said liniment oil nga ato, gigagubtan ko niya, mahigala, kusog ba kani. Wala kong gam, kaya ilan na mag-yun nahibaw, ano mag-yun nila nga, epektibo kaya kinistanan. Pero ato na gini sa butika siya mapalit. Wag na siya namatudan na gini sa katawhan. Sa butika na gini ha. Wag na gibaligya sa gawas mahigala. Ato gini wag na gibaligya sa gawas ha. Sa butika na gini mga igsoon, butika. Ha. Og na manggalis gawas ha, palpak na, piki na. Butika na gini. Nya og di kali ato sa Facebook mahigala Facebook. Nabisitahan nato ang page Sid Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. Ha. I-type na to ang Panyawan Herbals nya. Ayo kalimot mahigala nga ato i-like ang page diha mahigala makita diha tanan ang mga genuine Sid Marketing products. Og ang mga Panyawan products Sid Marketing mapalit pud nato gams sa Shopee gams. Shopee. Sa ato pa butika og Shopee na ato mapalitan ang Sid Liniment Oil. Okay. Diha sa si Aiki Aguhar gams alias Iring diha sa Hipodromo Cebu. Ato tigamitan ana. Nya sa pero kini Alan Sarmiento ako yung balikon kay manager ba nila sa Cruz Margar nya imuning amigo. Nya Alan Sarmiento. Tigamitan gani siya gams. Nya si Wilfredo Sarcina diya sa Muhon, Guadalupe. Hindi gatol. Nya sa Linaw kuani Abi Taxi. Abi Taxi. Nali Abi Taxi gams. Naa. Linaw Talisay ho. Ay di text ako yung giliw. Be. Regards ninyo tanan diha Kuya Goliath. Regards ko ni Gili Gomis ni. Kay Kila Gomis? Wa mo minus ko kay La Gomez. Di ba? Oo. Gomis may ka. Ay di pa isumpay siya. Elmia Gomis. Uy, patay no na. Patay na din. Boy, binuang di ako patay. Magtaon. Kini noon si Kuan. Kini noon si Kuan. Ay, si pagkatawa ka. Buya ni Magaw. Patay no. Ge. Nawa na itong diri katong. Sabrang naari. Nawa na itong yung sa taksiyahin noon, kalimut na. Abi taxi. Una, Abi Taxi, Gams. Oo, din eh. Si Mark Bagdol. Okay. Nya na pa dyan Kuan Gams. Silkon Taxi. Tito Kulina. Okay. Salamat kaya sa pagsali dito sa atong bantugan kay Haplas Said Liniment Oil. Okay, nya. Bam? Din. Salamat kayo. Labi na kanimo diya, Dr. Jeffrey Del Socorro, Sir Eddie Del Socorro diya sa Ormoc, sa Valencia Ormoc. Thank you. Ayun man sabi ni Rolando Maget. Kumusta ka diha sa Simangan Ormoc ang mga bata? Lahat kumusta? Ayun man sabi diha sa kang Father Benji Olimbas sa Southern Leyte o ni Father Red Rosales diha sa San Vicente Liloan kauban ni Father Obod. Father Kent Galo diha sa Mountain nga parokya diha sa Liloan. Padre, kumusta ka mo? Father Wesley Noel diha sa Dumanhog Mayang Buntaga atong mga kuhan atong mga kolektor atong mga kauban diha sa simbahan labi na atong mga Artal Boys sayon nila mga service diha sa simbahan labi na kung Sundays ang celebrity ko jig beauty so atong gamiton sa pagpangaligo no atong mga igsuon atong mga ginong sa panimalay labi na atong mga kabataan kato sa klase sayo mga ligo celebrity ko jig beauty so ado na kani sangkap ng tayon papaya extra para magpabilin ka mong younger looking cuties artista o cuties porcelana dili magtayong inyong skin ado na man gani mga dead skin mo repair kini ado na man gani murag blackheads whiteheads ado na ba kay murag butig-butig unsa celebrity ko jig beauty so mo tana lang ta sa butika ha thank you Ate Pres. Okay, Goliath ang atong sender karon gabi ay adlaw. Si sender na to karon Ate Pres si Mading. Kinis Mading Ate Pres simple naman yung asawa, nervyosa lagi tao niya yung nga asawa. Nga naman, sa hinungdan? Kalit siguro ni Ate Pres, kanong anxiety or stress. Oo. Nakaingon. Na-anxiety. Nervyosa siya, kalit lang niya. Lain na ba kayo, tanaw siya mga tao sa iyong palibot, Ate Pres, mga kriminal. Lisod kayo nga, patyon kuno siya, kriminal. Wa pa ka di ba siyabo niya. Lawi? Asawa ka, wa pa ka di ba soyo pa ng makapulbo sa utok. Forbida, no? Pero, karon mo ampak siya sa babae Malaysia babae bitaw Goliath pero tingali back then mo na yung anxiety ba nervous daw nga murag na say doon ako na kaya mo ko yung mga laki Ate Pres basta man anxiety na nervous ka madlok na ka kanang musuyo pa madlok ka kitag tao mo dagan ka kay adlok ka patyon oo kanang addict na ay oo nauna basta pero babae man kani si kasi nang si ang yang asawa tao na Ate Pres si Inday Sinda kisa may nadlok
iya Si Sinda. Yung asawa. Nervyos taon. Put nga nun, kalit. Di pa nga naapoy nervyos ka ng gutom-gutom, pas mo. Na, gutman ka, asaran ka, kabuang din ang gulyat. Gitawag lagi si Sienta tay Taldong, kaya nga asawa mo layat sa 4th floor sa ilang bahay, pero 2nd floor naman ko nilang bahay. Muamba ko nagkaduha yung asawa para ma 4th floor. Oh. Mayo? Ayo mabuhi, pagkakatao na nasinday, kaduhang andana. Daloy ka ng tingalig na gutman. Gutman. Tabuhi ba? Kanabitang tabuhi ni mo kuno gulyat, no saka mo suksok. Oo. Mayo kay mo hilot ng kabuhi. Oo, kanang ipaulo. Pero dili siya ka ng hiluton siya. Ate Pres, diris buko-buko. Mo ba? Oo. Nay inana. Buko-buko iya ang hiluton Ate Pres. Para mo kuan ang kay utihan ko no, madaot ang atay, maigo ko ng atay. Oo. Muna tingali kabuhi ba? Oo. Ipa. Gisaka, nisaka ang kabuhi. Mum nagingon nila. Malain ko. Ang iyang kuyawan Ate Pres, kay grabe yun niya, mabuang niya kuno yung asawa. Ano ka malagi kung dili kuan, dili Ipa, tabang. Bam! Unsa may yaw-yaw na to diha Bam. Naabay mayaw-yaw diha Bam, nga mabuang sa nervyos. Ari ka diri sa Marcos 5 verse 34. Okay. Unya mingon si Jesus kaniya, anak ko naluwas ka na tungod sa imong pagtuo. Busa pauli ug ayaw na og kaguol sa imong sakit kay naayo ka na. So, ninigot lo, wala ka naman, wala magamit og kuana, wala gani ni magamit og doktor, wala gani ni gitumar, wala giinom, wala gihaplas. Si Ginoong Hesus mo diretso ningon. Ang akong motibo sabot is kanapit ang tambong ko mga prayer meeting Goliath. Mo ana ang kanang mga petition sa kanang mga mag-prayer na for kanang petition mo ana nga Ginoo, hikapa taon ang tambal nga gigamit ni Bambina, rumaayos siya kay ganahan pa mi kuyog kaniya magsabuag, magsangyaw. Nga ana murag ang akong pasabot pa nga kanang ubanes pag-ampo nga ipatanaw po ninyo silang siyag mananambal. Ipatanaw gid siya doktor kung unsay doktor opera Goliath no ang mamo ningon ano. Pero ang tambal ni doktor inani Bam, ang tambal sa doktor ani. Kuan istoryahan siguro naay matumar nga para sa anxiety pero istoryahan gyud niyang asawa Bam ikuyog bisag asa suroy-suroy anak kay para di siya magunahuna og mga bati sa kuan iyang kaugalingon. Mao no? Oo, mao gyud na importante kana nervyoso, manervyos ka, isuri-suri yung ka para mawagtang ang imong mga kahadlok kung sa lingaw-lingaw siya. Lingaw-lingaw. Isuri-suri dong. Ay lang iligog dagat kay simbako di niya na motunga. Kana lang musuroy lang kuno motor mo or namoy pasakyan, kabayo ba mo kabaw. Ang uban ng gulit mo ana mo tana unsa ilang kaliwat. Bitaw. Wa ba sila kaliwat ingon ana. No? Nya mas maayo nga matambagan po siya ko sa doktor o unsa. Nya iyang obserbahan kanayo ba ningon ani kana bitong sa Binasaya kapag kasulti sa mga kinaraan. Di ba kuno mutukar og tinggutom, di ba kana iniglihok sa buwan? Nabitaw tay amiga sa una, Bam, katong namatay na taon si Inday Melissa. Kinsa man. Katong balak. Katong Melissa Ate Pres ba? Katong gamay. Takat. Nga naman ang bagot man to siya Ate Pres, patulon to siya. Kana patulon to siya. Patulon to siya. Magot man mo andan ang pagod. Mao na maoras ni ilaha Ate Pres kinahanglan nga bakanon sa ni sa dili pagutman. Di pagutman. Kay masamot man ang kuan ana. Pero na among grupo Goliath malipay mi nga mabuang. Ano naman? Ano naman? Kita ka ni mi gwapo. Mabuang ko pa yun. Salamat ko nakating kaluman no. Gala ko ay puzzle tihon. RMN